Mga lokal na pamahalaan ng lungsod ng Lapu-Lapu at Talisay, suportado ang desisyon ng Presidente at ng IATF na manatili sila sa General Community Quarantine status. Si Luan Merondina ng GMA Regional TV Balitang Besdak, nakatutok. Karong adlaw, mitala og siyam ka mga konfirmadong kaso sa COVID-19 ang Lapu-Lapu City. Usa kini sa labing menos nga gidaghanon sa mga COVID positive case sa Dakbayan, itandi kagahapon nga miabot og 37. Apan matod sa crisis manager na Jel Banasya, dili angay mo kumpiyansa og kanunayng sundon ang mga health protocols aron masigurong dili matakbuyan sa virus. Matod sa Lapu-Lapu City Government, premature pa ang pag-usab sa ilahang quarantine classification status ngadto sa MGCQ. Ang minado sila nga wala pa himpit nga mapasabot ngadto sa yanong mga tao ang mga health protocols. We try to contain first the situation, ang kanang virus. Then if we ready na ka nga mo transition because controlled na to ang cases, and we will also make the appropriate recommendations to the regional IATF nga mauna na to ang gusto later on, ang MGCQ. But for now, we're happy nga GCQ na. Kinahanglan pagyud ang mga tao makasabot na ang gubat sa COVID-19 wala sa ospital, wala sa bisag asa, naa sa tukaran sa ilang balay, naa suod sa ilang balay. Samtang sa Talisay City, nadugangan og 22 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang syudad. Miabot na og 291 ang mga nagpositibo, diin 143 niini mga active cases. Nunot niini, ipatuman ang istriktong safety measures og health protocol sa Dakbayan. Whatever the decision of the President and the IATF that the City of Talisay will support and implement. At the end of the day, we want stricter measures here in the city. And katong gingon ni Presidente will take it as a challenge. Uban ni Godfrey Rilien o Grinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besdak.